Sound check, Ave Maria. Madungog ko sa likod. Gusto mo madungog? Salamat kayo. Mayong hapon sa tanan. Dako kayo ako ang kalipay nga nakakita ako ninyo. Una sa tanan, gumikan kay kini gracias Ginoo. Di mata makaanhi dinhi kung pagbuot Diyos Ginoo nga dunay maangin nato. Tama? Kay way gitugutan ni ining kalibutana nga dili sigon sa iyahang pagbuot. Nya nakita nako ang mga dagway, dunay bata, dunay bata-bata, dunay bata-bataon, duna poy way ngipon, duna poy junior citizen, senior citizen, duna pod SK sobra 40. Ingana kanindot ang hulagway sa usa ka Catholic faith defenders. Lain-lain og status kinabuhi, dunay maestro, dunay engineer, dunay nagtrabaho sa buhatan sa gobyerno, dunay usa ka mananagat, dunay elektrisyan, dunay naa dito sa buhatan sa barberia, duna po'y mga kaigsuuna nato nga nag-alagad sud simbahan, nya duna po'y mga nag-amumag mga pamilya. Kitang tanan, sumapas 1 Corinto 12:27, usa lang ta kalawas nga diin sakop ta. Mao nang simbahan nga gitukod ni Kristo. Nalipay ko kay mas abdik mo mga batanon pagtawag sa inyong chapter, paingog Barubo chapter. Paingog Bislig. Mangagoy. Doon na po mo'y kauban nga chapter dinhi nga taga Davao. Ang Our Lady of Guadalupe chapter sakop sa Archdiocese of Davao. Nas likod ka ng mga naka-blue dias tumoy. Paki hands up daw eh. Taga Barubo ang asawa sa ilahang vice presidente. Unya kauban usab nako ang ako ang public information officer sa national. Ang nagunit sa mga referensya pag lantugi na sa mga igsuon nato nga mga dili Katoliko. Naa si Brad Eric Romero. Sir Eric, paki hands up para ma-recognize. Pwede po mo magpa-picture niya. Kunya, naapod ang chapter president nila, unya vice president sa Archdiocesan sa Davao nga chapter, si Brother Mark Lampitok, usa ka radio anchorman sa DXGN 89.9 Spirit FM. Unya sa tanan nga mga bisita nato, mga batanon, unya sa tanan nga mga nangitas kamatuuran, maayong hapon kanatong tanan. Pagsaludo lugar una sa tanan sa tong lapang makagagahom, ikaduha sa tuang Padre Cura nga mao'y nagtugot nato niining ato ang kalihukan ug ang bendisyon sa tuang talahuron nga obispo sa Diocese of Tandag, si Bishop Raul Dael. Tama. Ang inyuhang sikat kayo nga obispo. Batanon, unya maayo kayo og mga pamulong nga na post diya sa social media. Si Rosby atong diocesan president, man to si Rosby. Busy. Turas likod. Usa ka kanhing pastor, nataw gikan sa pamilya nga di Katoliko. Unya nahimong usa ka Catholic faith defender, unya nag-alagad kanatong tanan nga mga Katoliko diri sa Diocese of Tandag nga mga CFD. Unya dili ta ma-inspirar niana, dili ta ma-motivate nga kita porsuso Katoliko ang atoang pagtagad sa pagtulunan sa simbahan, init-init o bugnaw-bugnaw. Unsa may isang putanan sa mga tao nga init-init o bugnaw-bugnaw? Sumas Biblia. Unsa to? Isuka. Nanas Biblia. So gitinguha ko nga dili ka init-init o di po ka bugnaw-bugnaw. Init ka o bugnaw ka, mili ka. Kaya kung init-init ka o bugnaw-bugnaw ka, isuka ka. 1999, nagsugod ang ako ang tawag isip tigpanalipod sa pagtuong Katoliko.
Gani, doon ako mga kaila sa mga goy, no? Atong mga sila Nanay Rose, asa to, ganina? Ito nagpa-picture, no? Nay, no? Nagdakog batalyon nga mga young professionals. Kaniadto mga batanon pa niya karon, mga engineer na ug mga license nga mga maestro maestra. Minyo na pod kay 2012 man to. Atong milabay nga kuan. Ug unya, usa sa mga hagit natong mga Catholic faith defenders kay wa ra ba ni sweldohay, ikaw pagyoy mahuldap sa imuhang kaugalingong bulsa, kay kita pa'y magpaputokapi o gato ang mga hinagiban, mga divina armadura, mga taming, o daghan pa kaayo nga mga imong iputokapi. Sa paninguha nga makakatun ka. Sa paninguha nga makadepensa kita sa pagtulunan nga gitukod ni Kristo. Ang usa ka Catholic faith defender, wa lang na siya nahimong CFD nga sulagma. He was not chosen by accidents. He is chosen by God for a certain purpose. Gitawag kita sa Dios, gumikan kay dunatay linain, special nga vocation. Sa atong katesismo, gitudloan ta nga dunay tulo lamang ka klase nga tawag. Saman to, married life, maminyo ka, niya single, o niya kining ordained, pagkapari o pagkamadre. Apanasayod ba mo nga ang pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, sumas Biblia, usa ka tawag, vocare, meaning ang Diyos mismo ay nagtawag. Asa mabasa? Pilipos 1, versikulo 16. Matud pa ni San Pablo, kay gitawag ako sa Dios aron sa pagpanalipod sa balaang pagtuo. I am called for the defense of the gospel. Matud pa ni San Pablo. So gitawag siya sa Dios. Kabantay mo karon unsa man nga season ang atong simbahan. Easter season. Na nakita karon sa ikalima nga Domingo human sa Paskos pagkabanhaw. Nasayod ta nga ang mga basahon, labaw na ang unang basahon, di ka kabasa og Old Testament diha. Ano man? Ang mga basahon, ang unang basahon, hinukad gikan sa buhat sa mga apostoles. Nga diin gisaysay ang pinakaunang kasaysayan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, human nga ang atong Ginoo na banhaw. Unsa man ang ato ang unang basahon karon, manimba ba mo niya? Kasimba na ba mo? Parehas ta. Simba pa ko niya. Di gyud kompletong adlaw kung di ta kasimba. Kay ang misa, siya ang tinubdan sa ato ang Kristohanong kinabuhi. The Holy Mass is the source and summit of our Christian life. Nasayod ta niya na. Mo na nga, kinahanglan kung ikaw gani depensor Katoliko, kinahanglan nasayod ka sa dagan sa simbahan. Nasayod ka kung asa padulong ang kinabuhi sa simbahan. Sama pananglit karon. Ang unang basahon diha sa buhat sa mga apostoles, gisaysay ni San Lucas. Kinsay nagsulat anang buhat sa mga apostoles? Si San Lucas. Si San Lucas, sekretaryo, lalaki man, ni San Pablo. So samtang si San Pablo gasigig istorya, si San Lucas sigig record. Nahinumdum mo anang larawan sa inahan sa kanunayng panabang. Si San Lucas ang nagpintura ni ana. I-search niyo sa internet na. Wala na gihimo og bisan kinsa. Ang unang mga Kristiyano nga mga Katoliko nagtamod og mga larawan. Duna nay larawan panahon sa mga unang Kristiyano. Busa ay mugtuan ng muingon nga ang mga Katoliko nagdios-dios. Kay matud pa sa Exodus 23 ngadto sa 5, gidili ang larawan niya abughuan ang Ginoo siluso, silutan ang ikaduhag ikatulo nga kaliwatan.
Ang ilang mga Diyos-Diyos, Salmo 115, dunay mga mata pandi ka kita, dunay tiil dili kalakaw, dunay dalungan dili kadungog. Muna Isaias 44:13, hinulma gikan sa kahoy, muna pinadayag kapitulo 20 bersikulo 9 ngadto sa 10. Dadto siya sila sa dagat-dagatan nga impyerno nga kalayo nga way pagkapalong. Kunya ko ikaw maminaw ana niya wa ka katambong og doctrine seminar si IPD, magangangar ka. No? Apan ko ikaw nakatambong ka sa Catholic Faith Defender nga Bible Seminar, kabaluta kung saon na pagtubag. Nga sa Biblia, dunay duha ka klase nga larawan. Sa pinulungan nga Griego, ginganlan og idolos, visible signs of false gods. Mo nang mga idols, gibawal na siya. Apan dunay larawan nga gitugot ang Dios. Ginganlan na siya icons or manifestations or hulagway. No? Sa mga amigos Ginoo. Asa mabasa, Exodus kapitulo 25, versikulo 16 ngadto 20. Nga diin si Moises gisugo nga maghimo og larawan sa kirubin. Unya ang pako mag-abot. Hinulma gikan sa bulawan, unya 1 Samuel 4:4 ibutang sa tunga sa altar. Kay nganuman diha makigistorya ang Ginoo. Mao na katong panahon nga nakinahanglan sa panabang sa Ginoo. Hoswi size, unong nga to sa size, ilang giprosesyon ang larawan. Gilibot nila ang tibuok Jericho. Nalupig nila ang Jericho, dili pinaagig armas, kundi pinaagig larawan. So ingana ang ato ang pagtulun ang Katoliko. Unya karon kay 2000 naman ang milabay. 2024 na ganita. Sa ika-2033, ato anang sa ulugon ang ika-2000 nga, unsa man? Birthday sa tong Ginoo. Dili iyahang pagkamatay 2033. Dili birthday. Niya akong research kining ato diri sa Diocese of Tandag. Mas karaan pa man kaysa sa Davao sa akong gigikanan. Unya tinuod tong ingon ni Max ni Yuyoy Villame. No, in March 16, 1521. The Philippines was discovered by Magellan. Buti pasabot, kung atong basahon itong milabay nga duha ka semana na, San Lucas 24:47, magsugod sa Jerusalem ang pagtulon ni Kristo. Unya, buhat 24:13, padulong sa Roma, kay San Mateo 21:43, wa man dawata sa Israel. Mao to niabot sa Roma. Og sa Roma, kapitulo 1, versikulo 5 ngadto sa 7, bulahan kamong taga Roma, gipili sa Dios aron mahimong mga balaan ug ang inyong pagtuo mo kaylap sa tibuok kalibutan. Mao nang gikan sa Jerusalem padulong sa Roma, unya naunsa man pag-abot sa Pilipinas. Naa sa Roma kapitulo 15, versikulo 28. Unsa may giingon din ha? Si San Pablo ni adto gikan sa Roma padulong sa Espanya. Unya sa Espanya gisugo si Ferdinand Magellan kauban ni Father Pedro Valderrama sa sugo ni Haring Felipe II. Niabot sila sa atuang lugar March 16, 1521. Unya niabot diri sa Pilipinas ni adtong mga puntuha. Unya unang misa March 31, Easter Sunday. Unya unang bunyag April 5, April 4. Unya ang katong gamay nga liso nga gitanom nahimong 108 million ka mga Katoliko sa nasod Pilipinas. O kita ang katong liso nga gitisok sa Dios pinaagi sa atoang mga katigulangan. Managingon Hob 8:8, read the history books and see aron inyuhang makita. Unya ang ato ang talahuron nga padre si Father Darwin makig unong kaninyo nya mo hatag siya og santos nga misa alang sa tuang pagpasalamat lugar, no? Nganong kinahanglan man magmisa panahon nga dunay kasaulugan sa tuang panagtigom isip mga depensor Katoliko. Usbo nako ang Eucharist gikan sa duha ka pulong nga Griego. Eios, buti pasabot maayo, nindot,
Niya diha gikan ang pulong eulogical service. Diha gikan ang pulong na eulogical service. Kana maghatag kag mga nindot nga testimonya sa katong mipanaw. Unya ang ikaduhang pulong charis, buti pasabot gasa, gift. Eucharist, buti pasabot maayo nga gasa, good gift. Asa mabasa? San Lucas kapitulo 22, 19 ngadto sa 20. Nga ang atong Ginoong Hesus, tapos ang panihapon, mitipik-tipik siya og pan, mipasalamat. Kanang pulong pasalamat diha, pasabot ana sa Griego, kung kamao mo ba sa Griego, Eucharistiin. Buti pasabot, unsa man, nagpasalamat, good gift, nga ihalad ni Kristo ang iyahang kaugalingon alang sa kanatong mga tao sa kalibutan. Mo na Eucharist, samang panalita nga kita gihalad nato atong kinabuhi, ug atong panahon karon nga nag-attend tag convention, unya sa samang pagkaagi, ang Dios sa tanang Dios munaog sa yuta, pinaagi sa gahom sa pari, ug ihalad niya iyang kaugalingon sa tanan aron kita muuli sa tong tagsa-tagsa ka panimalay nga puno sa gugma ug grasya. Tulo ra gyud ka punto lugar nganong mataw ang tao sa kalibutan. Nahibaw babo nga inigawas sa sperm gikan sa pagpaghihilawa sa usa ka lehitimo nga babae, lalaki or minyo, dunay minilyon ka mga sperm cell. Unya luyo ni ana usa lang ang gitagaag higayon nga makapartisipar sa kaayo sa Dios. Kabalo mo kinsa na? Kamo, kita. Daog na tangdaan, una pa lang. Sa kadaghan-daghan tong kalaban 1 million. Kita ray nilahos. Muna, huy tao, nasayod ka ba kung asa ang imong padulngan? Dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. How did mo mag-service ug patay siguro no? Kay gisunsuon mo musko kanta man na. Di ba? Ang tahas nga gihatag sa kuha karon, ambot lag makarelate ba mo? Kay sumala sa gisugo skuas to ang mga diocesan officer, hisgutan daw nato katong bag-o lang giluwatan nga dokumento gikan sa Roma niadtong Disyembre 18, 2023. Naibaw mo unsa to? Wa pa mo kaybaw? Kay wa man gipahibalo katong pag-announce ni Rosby. Ang akong hisgutan karon kining usa ka dokumento nga controversial kaayo nga matud pa sa mga kalaban sa simbahan kuno ang simbahang Katoliko nagtugot na nga magminyo ang isig ka lalaki ug isig ka babae. Kuno mo nang atong tukion kay matud pa ni Dr. Goebel usa ka philosopher, a false line that is often repeated enough becomes a truth to the ignorant. Ang usa kuno kasayop kung kini balik-balikon, mamahimong daw tinuod alang sa mga wala masayod. Mo na nga ato ang tukion. Ang dokumento nga akong gipasabot, naguluhan Fiducia Supplicans. Unsay titulo sa mong dokumento? Fiducia Supplicans, Latin mo gunagod, no? Kanang parehas na sa kuan makainit man kay karon na iche criam nya por sale. Balumon sana Latin man na. Ice cream for sale, imong diri sa basa. Rekomedya ra. No? Ang akong topic Fiducia Supplicans, no? Sa in English pa ang iyang hubad trustful supplication. Bot pasabot, no? Unsa man ang trustful, masaligon, supplication, pangalayupo. Masaligong pangalayupo sa Dios. Mao nay titulo sa dokumento. Kaya ang Santo Papa magod sa Roma, pag doon na gini na ipagawas ng mga dokumento, no? Magsugod yun na sa unang duha or tulo ka mga unang word sa Latin. Ana na siya. Pananglitan, kung familiar mo sa dokumento sa ikaduhang Konsilyos Vaticano II, pag-ingon natog Dogmatic Constitution of the Church, mahitungod sa simbahan,
Ang unang word kay light of the word. Light of the world. Lumen Gentium. So mo na title. Pag may po kag mahitungod sa kining matuod nga kahiusahan, ecumenism, na gitawag po nato nga kining inter-ecumenice, no? Kining pakighugoy-hugoy. Pag mahitungod sa mga laiko kita, Apostolicam Actuositatem, decree on the apostolate of the laity. O sige, dirita karon kay mga CFD man ta halos tanan. Unsa may atong moto? Ha? Tema man na. Atong moto as CFD. Unsa man? Pro Deo et Ecclesia. Usab. Pro Deo et Ecclesia. Meaning, for God and the church. Alang sa Dios o sa iyang simbahan. Si Kristo mao ang ulo, Kolosas 1:18, ug ang simbahan yang lawas. Episo 3:21, si Kristo gang iglesia mulungtad hantod sa kahangturan. Di mo do dili mahitabo nga pagbiya ni Kristo pagbalik niya lahi na nga lawas ang iyang balikan. Dili na iglesia katolika. Ang lawas nga iyahang gipakamatyan mao ra pong lawasa nga iyang balikan. Kay si Kristo gang simbahan usara. Sa samang pag-aagi Juan 10:30, ang amahan ug siya usara. Mao ba na ebanghelyo tong milabay? No? So pidut siya supplicants. Kinsa may nakadungog una kita sa Facebook nga kuno dunay gikasal sa tagom, dunay nagsutana-sutana nga pari, dunay duha ka babay nga kunuhay gibutangan sila og veil og kanang gitawag nato nga kanang cord, unya nagpa-picture kunuhay, unya gideklarar nga minyo na sila. Taas ang kamor kaysa nakita na. Katong mga wala pa, ayaw na mugtaas, kaya wa man di mo kita. Gibanaag to siya. Unang punto, dili to katoliko nga pari. Di po to siya pari yung tinuod. Kaya ang paring tinuod, dunay kutay sa mga apostoles. Sila, putol man na sila. Ikaduha, bisag di ka mo gamit og Biblia, ang batakang balaod sa Pilipinas, wa mausab. Sa Family Code of the Philippines o sa Philippine Constitution, ang atong balaod nag-ingon nga ang kaminyoon pagahimuon sa usa ka lalaki o usa ka babae. And indissoluble, meaning dili mabuwag, gawas lang sa kamatayon. Batakang balaod na, di na Biblia. Mao na, kung dunay mangahas paghimo ana nga seremonya, dunay dako kaayo nga silot ang ipahamtang sa gobyerno sibil sa mga tao nga mangahas paghimo ana nga klase nga gimbuhaton. Illegal man na. Si Brother Mark kanang sa likod nga akong kauban gikan sa Davao Civil Registry man ni nagtrabaho. Makita niyang listahan kung single, married, unsa ba. Kung katong nga klase nga nagkasal-kasal, dili to mo reflect sa imuhang resume biodata nga imong status married. Ang i-check nimo gihapon ana, single. Single. Nganuman, wala na gi-acknowledge sa Pilipinas. Mo na nga ayaw mo tuo, kay naapoy mga kalaban sa simbahan nga gamiton to siya nga moingon, tanawa, naguna-una manggod ang Santo Papa. Gitugtan manggod niya nga binditahan og lisingan na kuno ang mga isig ka lalaki, isig ka babae. Tanawa, nanundog na ng uban nga mga tinuhuan. Ayaw mogtuo ni ana. Husbonako, ang bakak kung kini balik-balikon mamahimong daw tinuod alang sa mga wala masayod.
Ha? Unsa may unod niining dokumento nga fiducia supplicans. Ha? Una sa tanan, importante nga masayod ta nganong Katoliko ta. Kabalo ba mo ang pulong Katoliko? Gikan sa Griego nga kataholos, meaning mukaylap bisan sa asa, universal. Unya, kung ikaw Katoliko ka, di ka pwede magpili-pili og doktrina. Kinahanglan tuhuan nimo ang tanang doktrina nga gitudlo sa simbahan, itudlo nimo ang tanan bisag di pa nimo siya masabtan. Nganuman, kay ang Dios sa iyang misteryo di gi masabtan. Ang gihatag lang sa tuwa nga kamatuuran, pudyot lang na 0.00001%. Unya, napoy mga CFD nga, memoryado kunuhay ang Biblia, unya, mangaway naman og pare. Mo na usahay, pag muduol gani mis parokya, moingon, mga CFD, mga palaaway man na. Tinuod ba? Dili, of course, dili tinuod. Kay kung ikaw CFD nga palaaway og mga pare, di ka tinuod nga CFD. Kaya ang tinuod nga CFD, dili man palaaway og pare. Matod pa sa simbahan, dunay gitawag nato nga profession of faith. Ang nakalami manggod sa Katoliko, pagpangutan-on gani ka, ana sila nga, Brad Ryan, unsa may imong gituhuan, unsa man imong pagtuo. Kabalo ba mo nga ang ato ang tubag, dali ra kaayo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay Hesukristo, yang bugtong anak atong Ginoo. Et concipit di Espiritu Santo, gipanamkon siya sa Espiritu Santo. Natos ex Maria Virgine, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Pasos so Poncio Pilato, naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Crucifixos, mortuos et sepultos, gilansang, namatay o gilubong. Hantod maabot ka sa amin. Maunay pagtuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Samtang ang mga pastor ug ang uban nga mga tinuhuan pagpangutanan nimo unsa gyud sumada sa imong gituhuan, Brad. Ang tubag, basta kagibutang sa Biblia, gituhuan na mo na. Sakto mampod, pero dili sufisyente. Ano man? Kay kung ikaw, Kristiyanong tinuod, maka-articulate ka sa imong pagtuo. Ang atuang assignment na lang, kada statement sa Apostles' Creed, at least kung CFD ka, memoryado nimo kung unsa na nga bersikulo. Kay aron kung doon ay mangutana, ngano nagatuo man mo sa paggabanhaw? Asam na mabasa. Daghan ka na sa Biblia. I-click nimo na, di ba sobra 1,000 ka bersikulo na? Ngano natutas paggabanhaw? So usbon ako, ang atong pagtuong Katoliko, dili pwede nga magpili-pili ta. Pag Katoliko ka duhara na, kung di ka mutuo sa usa sa mga doktrina sa simbahan, dili ka Katoliko. Kung doon na kay pagduha-duha sa gitudlo sa mga gitawag na tog lidere sa simbahan in matters of discipline, governance, doctrine, and dogma, dili ka tinuod nga Katoliko. Anong ako man ang gi-emphasize? Gumikan kay kung ikaw usa ka Katoliko, doon na kay gitawag nga profession of faith. Unsa may giingon diri sa profession of faith? In English man ako laning paningkamutang hubaron. With firm faith, I also believe everything contained in the Word of God. So nagtuo tas Biblia. Whether written or handed down in tradition. No? Bisan pinaagi sa sulat o sa wali, katong giingon sa Thessalonica. Which the church, either by a solemn judgment, no? So meaning, kung kini gideklarar nga dogma, solemn judgment, or by the ordinary and universal magisterium. Bisan wa proklamahan nga dogma, apan gitudlo sa simbahan, pinaagis pagtuog moral.
set forth to be believed as divinely revealed. But pasabot, no? Gilusad aron nga pagatuhuan nga kini Dios nung gipadayag. Profession of faith na. Ha? Ang nagtukod sa simbahang Katoliko si Kristo, asa mabasa? San Mateo 16:18. Memoryado nyo na. Tues Petros et superhang Petram edificabo ecclesia meam et purte infere nun privalibon adversa meam. Natagak ang paniki. Ikaw Pedro bato, ug ibabaw nining bato tukuron kung akong simbahan. Ug bisan ang ganghaan sa infierno, dili makaguba niya ng simbahan. Solemne nga saad sa Ginoo nga ang simbahan nga iyang pagatukuron, iyang pagaprotektahan hantud sa kahangturan. Og dili lang kana, bersikulo 19, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatever thou shalt loose on earth shall be loose in heaven. Bisan unsang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Ug bisan inyong sa kabadbaran sa yuta, kabadbaran usab didto sa langit. Ami moryado niyo na oy. No? Ihapa daw kapila ka higayon niyo nang gibungat samtang nagwali mos plaza. Siguro sobra nas 500. Ha? Profession of faith, mo ni giingon sa simbahan, but pasabot dili ta pwede magpili-pili. Okay? Then, I also firmly accept and hold each and everything divinely proposed by the church regarding teaching on faith and morals. Nganong ako maning gi-emphasize? Tungod kay ang atong topic karon, dili ni ordinaryong topic nga mura ratag naminaw panahon sa madumingong tapok nato dadto sa plaza. Ang kalaban sa simbahan naa sa gawas, naapod sa sulod. Mao na nga kinahanglan mangandam ta. Kung CF dita 1970, 1980s, it could be ang metodolohiya nga atong gamiton sa karon nga panahona, gamit ang mga teknolohiya o ang atuang mga kahimana ni atong panahon nga wala pay mga internet o Facebook. Karon isa ka click na lang, kita na nimo. Gingon din moreover, I adhere with religious submission. But pasabot, magmasinugtanon kita. Gamit ang atuang kalamhan, will, and intellect, o atuang galamhan, o atuang kining utok. To the teachings which either the Roman Pontiff, sa mga tudlo nga gitudlo sa Santo Papa, o sa mga obispo nga kaabag niya. Okay? Whether exercised in authentic magisterium, and do not intend to proclaim these teachings by a definitive act. Ang uban manggod, labaw na sa mga karaan, nagtuota nga ang papal infallibility naman ko'y dogma din nadala. Kisa ba na ay fundamentals of Catholic dogma sa inyo hatas daw kamot? Ana, FCD. Kisa pa na kada CFD, it is a must nga naamoy fundamentals of Catholic dogma kauban ang Catechism of the Catholic Church ug ang Santa Biblia. No? So kani mao ni ang fundamentals of Catholic dogma. Unsa may giingon din sa page 285, the nature of the papal primacy. Sa giingon, dogma, the Pope possesses full and supreme power of jurisdiction over the whole Church, not merely in matters of faith and morals, but also in church discipline and in the government of the Church. Ang nakabutang diri, de fide. But pasabot, dogma. Pagtulon ang dili malusno, pagtulon ang dili maliso. But pasabot, ang Santo Papa naga-enjoy siya og usa ka gahom gikan sa Dios nga makatudlo siya nga dili masayo. Og ang iyahang mga kaabag obispo pag itapion pinaagis gahom sa Santo Papa,
makaproklamar ug makadiskurso og usa ka dokumento pinaagig pagtuog moral nga dili masayop o kinahanglan nga atuan ng tuhuan. Kay kung di mo mutuo sa gitawag natog mga gipadala sa Ginoo nga mga lehitimo, lahi na ang inyong gituhuan. Katunang ni Hunghong kay Adan o kay Eva nga kaunon ang mansanas. Nganuman, musod naman ang garbo, muingon nga, di man na tinuod nga dokumento, di man na maong gitudlo simbahan. Ha? O guban pa. So ang atong gipaminaw, dili na ang tingog sa Dios, tingog na sa nagpaka-Dios. So importante na, ha? Nas fundamentals of Catholic dogma. Kunya, kung ikaw usa ka kining speaker or maghatag ka og lecture sa mga parokya or sama sa amua nga mga laiko nga mga theologian, ha? Dunay gitawag nato nga dokumento gikan sa Santo Papa ginganlan og Donum Veritas. Mo pasabot, no, Doctrine of the Faith on the Ecclesial Vocation of a Theologian. Kung ikaw theologian, ikaw Catholic faith defender, unsa may imuhang batasan dapat? Labaw na kung magpasabot kag doktrina. Mao ni tubag simbahan. Sa artikulo 18, the Roman Pontiff, meaning as Santo Papa, fulfills his universal mission with the help of the various bodies of the Roman Curia, kanang iyang mga opisina niya, pananglitan, mahitungod sa doktrina na ay DDF, Dicastery for the Doctrine of the Faith, nga dati gitawag na siya Congregation of the Doctrine of the Faith, nga sa panahon pagyud ni Sixtus V ginganlan ka na siya og kining Holy Roman Office, kanang Holy Inquisition, nya nag-evolve ang term. So matod pa dinhi, with the help of various bodies of the Roman Curia and in particular the Congregation for the Doctrine of the Faith in matters of doctrine and morals. Consequently, the documents issued by this congregation expressly approved by the Pope or pasabot, tanan nga dokumento nga mugawas gikan anang mga opisinaha, unya giaprubahan sa Santo Papa nga ipagawas, nakapartisipar ka na nga dokumento sa ordinary magisterium sa Santo Papa. But pasabot, sama ra usab nga ang Santo Papa maoy nagpagawas ni ana. No? Apil na diha ang solemn o ang extraordinary or universal magisterium. Kung saan naman ang lecture ni mo, Brother Ryan, oy, murag laom-laom naman na, oy. Udto pa dyan karon, murag giigangan naman mi. Sige lang, di makaya na ko tason eh. Unsa may unod sa Fiducia Supplicans. By the way, unya, mo entertain kong pangutana. Kung gusto ninyo mangutana, kung naatay microphone diya sa pews ninyo, pwede mo mangutana. Kay wapo ko kabalo kung kano saan na po mag-convention. Balik. At least chance na po ninyo, no? So, unsa may giingon sa Fiducia Supplicans? Ang maong dokumento nag-ingon nga ang right sa pagminyo, ang katungod sa pagminyo, exclusive lang gihapon sa usa ka babae ug usa ka lalaki, wa na mausab. Way gahom ang simbahan ana nga makapausab kay ang Ginoo mismo maoy nagtukod niya na. Unsa giingon sa Biblia? What God has put together, let no man put asunder. Kung unsa gihiusa sa Dios, wa nay bulag. So naana sa Fiducia Supplicans number 6. Busaay mo tuo nga kani nga dokumento nag-ingon nga pwede na maminyo ang isig ka lalaki, isig ka babae. Dili na tinuod. Ang tawag ana sa karon nga termino, ginganlan na siya og fake news. Na? Luoy yung taong kayo kay babae pa gyud ang pangalan sa fake news, Marites. No, asa gyud di malasa kung Marites imong pangan. No? Kauban sa Marimar. No?
Pero kuha naman na jargon, but pasabot, di po na tinuod nga marites good. Mora na naandan. Ikaduha, ang maong dokumento nag-ingon, parehas lang gihapon sa ginahimos tong Ginoo, nga higugmaan ninyo ang makasasala, apan ayaw higugmaa ang ilang sala. Love the sinners but not their sin. Mo nag-ingon sa dokumento. But pasabot, kinsa may limpyo na tong tanan? Wala. Kitang tanan makasasala, nagkinahanglan tas panabang sa Ginoo. So, sibisan kinsa sa inyo nga muduol sa pari og magpa-blessing, kanang spontaneous ba kanang diha-diha, kung ako pare, blessingan ta mo. Nangayo gud mong tabang. Nangayo gud mong pag-ampo. Di na kinahanglan nga i-background check mo nga ikaw kriminal ka, 20 ka anyos ka spirituhan. Di kinahanglan nga kabalo ko doktor ka daghang nga gipa-abort. Sa punto nga ni duol kag pari nangayo kag bendisyon, but ipasabot gidawat nimo nga ikaw tao dili ka mulungtad hantos kahangturan, nagkinahanglan ka sa panabang sa Dios. Tama mali? Mo nay unod sa fiducia supplicans. Higugmao nato ang makasasala apan dili ta musanong, dili ta mo tolerate sa ilahang sala. Mo na pasabot niya na. Ikatulong nga punto, ang pakikhilawa sa isig ka babae, isig ka lalaki. Meaning, babae, lalaki. Sumala sa dokumento sa simbahan nga fiducia supplicans, contrary kini sa kabubuton sa Dios. But pasabot, dili ni nahatiunay sa kabubuton sa Ginoo. Mo nay unod sa dokumento. Wala ningon ang simbahan nga bisag blessingan sila, wala magpasabot nga ang simbahan ning okay sa ilahang panagkuyog, isip lalaki, isip babae. Mo nay sulod sa dokumento. No? Unya, ikaupat, kanang muingon nga ni okay na daw ang simbahan nga blessingan sila, ang blessing nga gipasabot diha is spontaneous blessing. Unsa pasabot? Unsa man ang spontaneous blessing? Kita manggod nagdako manggod ta nga magdatag ribulto, way labot ng tropeha, pablisingan yun. Sige sa man na si kisa na nga santos ng tropeha. Wala na kana kanang dili na kanang larawan nga sa simbahan. Sa kana nang mudaog sa inyong kuan, sa inyong kalihukan. Kada na ay pangayoon sa Dios, di ba dunay bendisyon? Mag-birthday ka, ipatawag ka, bendisyonan ka sa pari. Nya dunay basahon ang pari. Magminyo ka, magsutan ang pari, dunay mga kinasal, duninong-ninang, dunay mga bisita, nya dunay basahon ang pari, unya blessingan. Di ba? Dunay patay, diha ibutang patay, unya sa dayon pang pagpanaw padulong sa lubnganan, dunay basahon ang pari, blessingan ang minatay. Kita mo na, di ba? Mangumpisal mo, pag humagkumpisal, inyuhang litukon ang akto sa paghinulsol, dunay basahon ang pari nga blessing, unya manguros sa inyuha. Di ba? Kana nga blessing, ang tawag ana liturgical blessing. Mauna ang dili pwede nga gamiton sa pari panahon nga dunay buduol diha nga isig ka lalaki, isig ka babae. Gidili na sa simbahan kay ngano man ang mga tao makaingon nga uy ang simbahan ni okay di ay bawal na siya. Mo na giingon sa dokumento, bawal ang liturgical blessing. Apan pananglitan, dunay pilgrimage, dunay nisabay nga tan-awon nimo dikit makay sila duha ka babae or duha ka lalaki. Unya ning duol, unya niingon, Father blessing me, actually dugay na mi nagkuyog, unya paghuman dugay na pumiway simba-simba. Kini pag-anhi namo kay nisalmot mi sa pilgrimage, usa ni sa mga pamaagi namo nga maduol unta mi balik sa Ginoo. Pwede ba mangayo sa bendisyon, Father? Ikaw nga pari, tan-aw nimo.
Ang gipangayo dili man blessing nga blessingan sila kay nagsabay sila. Ang gipangayo nila nga blessing sa paninguha nga makaabot sila kung unsa ang tinuod, unsa ang whatever is true, good, and beautiful. Nakuha ninyo? Pananglitan karon dirita, nay pare. Tapos ng Santos nga misa, panglakaw kamo og isangyaw ang pulong Sinoo. Nya sa dili pa na i-mention, moingon iduko atong mga ulo alang sa panalangin. Di ba mangduko mong tanan? Moingon ba diyang pare, o kisa may nagkuykuyog dire, kisa may diborsyo dire, kisa may kawatan dire, panggawas mo, wa mo'y labot. Di ba wala? Oh. Mo na gipasabot sa fiducia supplicans. Okay? Nakuha ninyo? Dunay bantayanan ang mga pari panahon nga dunay muduol sa ilaha nga ingana ang sitwasyon. Ha? Pananglitan. Sumala sa dokumento, kung doon na ganit duha ka mga babae muduol magtrahi di budang usa magkurbata, mangayog blessing, ingon ang simbahan ayaw blessing eh. Ngano man ang ilang intensyon lahi naman. Nakatutok naman sa ilaha mismong duha nga magpa-blessing sila aron kunuhay idokumento unya moingon nga gikasal sila. Bawal na siya sa fiducia supplicans. Or ibutang tag duha ka lalaki ni duol, wala nakakurbata. Pero nagdala og ginikanan sa pikas, nya ginikanan po sa pikas. Unsay tubag sa simbahan, sa Santo Papa, blessingan dili. Ang tubag sa Santo Papa, dili blessingan. Kay ang akto sa pagdala nila og witness, makapahimo sa ilaha nga masabot nga kunuhay giblessingan sila isip nagkuyog. Bawal na. Nana sa fiducia supplicans. Pananglitan, muduol, babay, lalaki, muduol, magdala og katong rito, nga gikan sa simbahan, ipabasa sa pare. Unya, doon na flower girl sa likod, doon na ring bearer, mangayog blessing, unsa ingon sa simbahan? Bawal. Dili pwede blessingan, sumala sa fiducia supplicans. Asa naman tong niingon nga, kini nga dokumento, mao ni ang dokumento nga, nag-ingon nga, uyo na daw kuno ang simbahan, nga blessingan ang panagpuyo sa isig ka lalaki, isig ka babae. Bawal na. Ang simbahan way gahom nga mutuis sa kuunsa ang pulong sa Dios. 1 Corinto 6:9, unsa may giingon? Ha? Giingnan na kamo nga ang makighilawa sa isig ka lalaki ug isig ka babae, mga kawatan, mananapaw, mga palahubog, dili makasulod sa gingharian sa langit. Kisa nag-ingon na si San Pablo. Si San Pablo nagpahimangno sa taga-Korinto. Ang Korinto, kung mauni siya ang Greece, Athens, mga 30 kilometers ana, mao nang Corinthian nga lugar. Daghan, uso kayo ang kuan sa ilaha dito, kaning Sodom and Gomorrah. Mga isig ka babae, magighilawas. Mao to pagwali ni San Pablo diha, iyang nakita, ug iyang giingnan, hoy, kamu mga taga-Korinto, 1 Corinto 6:9. Kamong mga nakighilawas ug isig ka babae, isig ka lalaki. Ang tubag ana sa Biblia, no? Dadto mo sa dagat-dagatang apoy. Dili lang baya ang makighilawas sa isig ka lalaki, isig ka babae, apil baya mga palahubog? Kanang palahubog nga wa sa kwan ba? Kanang wa sa lugar. Ang pag-inom, way problema. Kaya naaman sa Biblia, inom gamay ug jutayng bino aron pampahili sa kuto-kuto. Ang unang milagros Ginoo, bino. Nakabalos. Ang gibawal sa Biblia nga makapaimpierno, kanang pag-inom nga wa nay ugma. Kay delikado kay basig maugmaan. Everything that is excess is a sin. Even ang pag-inom og tubig, bisag maura ni ang limit sa lawas, magsigig inom og tubig, wa na hinuoy pangkalis dito sa silingan, kay nahurot na niyag inom. Sala gihapon na.
Nakuha ninyo? So, uspo na ko ang pidutya supplicans, wala mag-ingon. Nga nitugot na ang simbahan, nga makighilawas ang isig ka lalaki o isig ka babae. Doon ako'y sample diri nga gikan sa Tugigaraw nga diocese, guidelines. Sa Davao, wala na mo nigi priority kaayo. Nga naman, kani para laman ni sa mga dunay panahon nga muduol, lalakig, babae, o katong mga dili minyo, or kaning dunay kabit, unya ni duol, magpa-blessing. Very rare. So, dili kayo siya priority. Pero kung dunay mo duol, tanawon sa pari kung angayan ba nga ihatag ang bendisyon. Ang ihatag ang bendisyon is spontaneous blessing, dili siya liturgical blessing. Okay? Matod pa sa Archbishop of Tugigaraw, Pidutya Supplicans, sa gingon dere. When the person in difficult and problematic situation asked for a blessing, pati pasabot kung dunay tao nga kining ingana ang sitwasyon, the priest so asked must discern. Ang pari nga natungnan, kinahanglan mamalandong whether the blessing should be bestowed or imparted. Kung pwede ba nga ihatag ang blessing o dili. Wala ba'y mga bestman o kaning maid of honor nga kauban? Wala ba nagsulob og trahe di Buda og kutantay ang lalaki? Wala ba'y mga ginikanan nga mo witness kana tan-awon? O kana bitong panahon nga sa civil union sa kanang gobyerno nga atubangan sa huwes unya isingit ang blessing, bawal na sa Pidutya Supplicans. Muna dili tinuod ug wala mausab nga ang simbahan ang iyang panudlo mahitungod sa kabalaan sa kaminyoo na usab. Dili na tinuod, Hebrehanon 13 versikulo 8. Si Kristo mao ang kaniadto, ang karon ug ang katapusan or ang umaabot. Now Christ is the same as yesterday, today, and forever. Yamatod pa dinhi, in making such a discernment, he must endeavor to strike a balance between saving the supplicant from embarrassment on the one hand and causing scandal on the other. So balansihon sa pare kung ihatag bang blessing or dili. Okay? Number 2, when it appears that the supplicant or the supplicants have assembled an audience or congregation to witness the reception of the blessing is to be withheld. Pagpasabot, kung nagkuyog tong duha na ay kakuyog nga mga tao, audience, nga musaksi kunuhay, ingon ang simbahan, ang pari dili mo bendisyon. Klaro? Ikatulo, the blessing is to be completely spontaneous. But pasabot, dili katong rito nga ginagamit sa simbahan. Ang blessing daw spontaneous kanang diha-diha dayon ba blessingan sa pari nga kaugalingon lang niya nga pag-ampo sama sa usa ka amahan. Sama pananglit, moingon ang pari, dunay mga gisuggest diri pwede ka moingon, may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pwede ra nga ing ana. Wala man nakabutang dadto nga ni okay ang simbahan nga magpuyo-puyo mong duha. Pwede pod moingon ang simbahan, may the Lord be merciful on you and keep you in His love. Nga ang Dios magpabilin nga maluluyon kaninyo o magpabilin sa iyang gugma. Spontaneous blessing na. Pwede pod through the imposition of my priestly hand and calling on the intercession of the Blessed Virgin Mary and all the angels and saints, may Almighty God bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Asa man diha ang pulong nga niingon nga ang simbahan niingon nga okay lang maging anak mo. Ang blessing nga gihimo sa pari nang hinaot ang pari nga kung unsa man ang naa silang kasing-kasing nga maayo, tinuod og makapaduol sila sa Dios, unta kini nga blessing mutuhop kasing-kasing og mahimo kini
nga liso sa mustasa, nga mutubo ug makaamgo mo nga ang inyong gihimo sa pagkakaron wala nahatiunay sa kuunsa ang kabubuton sa Dios. Unsa may daotan ni ana? Ningon bang simbahan nga okay? Di ba wala? No? Mo na giingon sa fiducia supplicans. Ug unya, kung atong tan-awon ang dokumento, klaro kaayo. Wa magud tay PowerPoint projector, no? Nakoy giandam nga PowerPoint para makita unta ninyo. Pero ihatag lang nako ni kay Rosby para ihatag sa mga chapters. Naka-PowerPoint man eh. Para inyuhang gamiton. Kay tingalig basig makainkwentro mo muingon nga sila Katoliko kunuhay, unya muingon nga ang atong Santo Papa nanudlo naman og pagtulunan nga wala gitudlo ni Kristo. Ayaw mog tuo ana. Kay dili na siya tinuod. Mo nagingon sa Roma 16 bersikulo 17. Sa may giingon, hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo neto mga tawo nga mubahin-bahin kaninyo ug mosamok sa inyong pagtuog mosupak sa pagtulunan nga nadawat ninyo. Kay kanang mga tawhana wala mag-alagad sa tinuod nga Dios kundi sa ilaha lamang kaugalingong tiyan gilimbungan nila ang mga inosente pinaagi silang mga matahom ug malamaton nga mga pulong. Mo na ayaw mong tuo. Galacia 1:8, bisan pa man kami o anghel gikan sa langit, magtudlo og lahi sa gitudlo namo kaninyo, ipatunglo siya. Tiaw mo na, si San Pablo nag-ingon, kumunaog daw sila gikan sa langit, unya ang ilang gitudlo, di na mao sa gitudlo nila, 2,000 katuig ng milabay. Unsay giingon, bisag si San Pablo pa mi, itunglo hami, kay dili na mao ang gitudlo sa atong Ginoo. Usbon nako ang simbahan ug si Kristo usara. Ug makabot nato ang grasya nga gihatag ni Kristo pinaagi sa atong simbahan. Episo 3:21, si Kristo ug ang iglesia mulungtad hantud sa kahangturan. Mao iyang pagaubanan, dili niya pagaubanan ang lain nga lawas. Hilaliman ka, pagkayab ni Kristo sa langit, ang iyahang katapusan nga gesture kay blessing, katong sa San Mateo 28, pangadto kamo sa katawhan sa tibuok kalibutan, itudlo ang tanang gitudlo ko kaninyo, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Unsa may setting ato, hapit naman ang Ascension Sunday. I think sunod Domingo. Unsa may setting ana, si Kristo na banhaw na. Sa Mount of the Ascension dadto sa Israel, ninglutaw na si Kristo. Naa ang nag-atubang ang 500 ka mga disipulo apil ang 11 ka mga apostoles. Murag ingani ko nga porma. Unya si Kristo nakita nila nga naghinay-hinay nagkayab sa langit. Unya nagbilin si Kristo usa ka kamatuoran nga atong gihuptan hantud karon. Sige nga ngon, sugod tas 16 sa San Mateo Kapitulo 28. Ang tanang gahom gihatag kanako sa Amahan sa langit ug sa yuta. Mo nay intro ni Kristo. Sige ngon, panglakaw kamo sa katawhan sa tibuok kalibutan. Itudlo ang tanang gitudlo ko kaninyo. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Nya dunay pakapin sa bersikulo 20. Nanas tunga-tunga sa kawanangan ang Ginoo. Sa dayon nga di na siya makita, kay takupan na siya sa mga panganod, unsay ingon sa Ginoo, ang iyang saad nga lami kayong paminawon. Unsay iyang saad? Ego sum vobiscum, sit omnibus diebus in saecula saeculorum.
Hinumdumik kini, ako magauban kaninyos kanunay, hantod matapos ang kalibutan. Gikan pa natong anyo 33, hantod karon 2024, ang presensya ni Kristo diha sa bayhon sa Eucharistia, nagpabilin nga naa siya sa atong taliwala. True to what He said, ego sum vobiscum sit omnibus diebus. Ako magauban kaninyo sa kanunay, hantod matapos ang kalibutan. Take note, ang misa, mao ang sumada sa Biblia. Nagproblema mo, saon pagbasa ng Biblia nga preting bagaa? Ang tambal, ana, mauni. Kung wala mo'y absent madomingo, unya mo simba mo, sud sa tulo ka tuig, tulo, pila ka tuig? Sud sa tulo ka tuig, nahurot ni mugbasa ang Biblia. Kung ikaw, Katoliko, taas-taas ka og panahon, kung nagasimba kag kada adlaw, sud sa duha ka tuig, nahurot ni mugbasa ang Biblia. Naigitawag nato nga ginapromote karon sa simbahan nga liturgical Bible study. Dili lang Bible study, kundili liturhikanhong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga kumutampong ta sa misa, wa kay absent-absent, suds duha ka tuig, tablara nga nahurot nimo ang tibuok Biblia. Ang daang tugon, hulagway sa bagong tugon. Ang daang tugon, landong sa butang umaabot. Ang katumanan, si Kristo. Colosas 2:16. Hunya, ang misa, anong gitawag manig misa? Ang terminong misa, Latin man na siya. Kanabitaw mo yun ang pare, iti misa est, hallelujah. No? Ang natapos na ang santos nga misa. Misa, gikan sa pinulungan nga nagkahulugan, misyo, ipadala. Dunay usa ka bata gipangutana, katikisim nga klase, ingon nga, mga anak, unsa man ang pinakamahinungdanon nga lugar sa sulod sa simbahan? Nya Flores de Mayo, init ang uban katugon. Nagduka kay udto lagi. Tubag po tong isa, Sir, ang pinakaimportanteng butang sa sulod sa simbahan ng altar, kay diha man himuon ang misteryo nga sagrado. Tama pod. O ikaw punsyo, unsay tama, unsay mong tubag? Ang ako Sir, krusipiho. Kay 1 Corinto 1:18, kay ang mensahe ni Kristo sa krus, binuang alang katong wa maluwas, apan kanatong naluwas, gahom kini sa Dios. So gahom sa Dios ang krus, Sir. Ko tama pod. O ikaw Priscilla, ako Sir, ang pinakamahinungdanon nga lugar, ang exit, gawsanan. Di nahibulong ang tikista. Siya nga, nganong kingon mga naday? Nganong tama man tong altar, unya krusipihong, imo nganong exit man, kauliw na ka? Ingon siya nga, dili Sir. Exit ang pinakaimportante. Kay ang mensahe sa misa, muingon, natapos ng santos nga misa, lakaw kamo og isangyaw ang pulong sa Ginoo. Kung sa inyo nakatunan, puy og isangyaw sa gawas. Mo na kuway exit, Sir, di ta kasangyaw. So, importante nga po ng exit. Ha? Nabas Biblia na, di ba? Juan 19, ako ang pultahan. Si bisan kinsang musulod kanako. Ha? May kinabuhing dayon. Kabaw mo sa Ebanghelyo karon? Ha?
Nagbasa ba mo advance? Before bitaw mo musimba madomingo, basa sa news balay. Ha? Unsa man ang saad Ginoo? Tong parasan, tumano ng sugo sa San Juan, di ba? Unsay giingon nga ako ang punuan, kamo ang saman mga sanga. Ang sanga nga maputol gikan sa punuan, dili gyud mabuhi og mulambo. Mo na pabilin kamo kanako. So kita mga sanga. So magpabilin ta sa iyaha. Sa unsang paagiha nga magpabilin ta? Pinaagi sa Santos nga misa. Ngano sa Santos nga misa man? Kay diha man nagdagayday ang grasya. In the absence of grace, unsay mahitabo? Disgrace. Kung way grasya ang mupuli, disgrasya. The Catholic faith teaches that grace, especially sanctifying grace, can be obtained only through the church. Sa sulod sa iglesyang gitukod ni Kristo, pinaagi sa 7 ka sakramento, diha nato makuha ang gitawag nato grasyang makasantos. O kanang actual grace, mao nang panahon nga mamati ta sama niini. Ha? Dunay klase-klase nga grasya nga gitudlo simbahan. Apan ang sanctifying grace, grace itself, mao nay ato ang pagpakig unsa man? Pagpakig. Ha? Pakiguban sa Dios. Unsa gani nang termino sa English kanang companionship? Nahibaw ba mo nga dunay Latin nga kanang meaning? Kum, buti pasabot, kauban sa, unya, panis, penionship, panis, Latin, pasabot, to take bread. Companionship, kauban ni mo siya nga mukuha mo sa pagkaon. So, companionship, panahon sa misa, doon na pagigitawag na to communion. Human sa companion, doon ay communion. Unsa man ang communion? Cum with union, meaning nakighiusa. Nahimo tang, unsa man? Extension sa Ginoo. Nabitay tao, panahon tong 1800s, ang nagmisa si Saint John Vianney. Pagmisa, hatag og kalawat. Pagluhod sa katong lalaki, di ba ang naandan mo adto sa lingkuranan mo luhod or kun dili bulingkod kay magampo. Pag human niya kalawat, indiretso ni sutoy sa gawas. Niingon si Saint John Vianney, sayo altar server dudong. Apasa ra gud to niya suging kandila. Apasa dadto sa gawas. Gisundan unya pag-abot atos tumoy, mga around 10 minutes, nakita man ang tao dito nagtindog lang niya ning gawas, napalong ra pug kalit ang kandila. Unsa may nakita ni Saint John Vianney nga wa makita sa kasagaran. Nakita niya nga sa dihang dawato nato si Kristo, take note sa science ha, ang hustiya nga ato ang gikaon, mupundo pa na siya 15 minutos nga makita pag x-ray. Makita ng lingi na sa tong tiyan. Mao na niya nang puntuha, kabantay mo ang atong simbahan nag-ingon, human og kalawat, mamahimo muluhod, mulingkod, mamalandong. Dili kay pag humang kalawat pagabos lingkuranan magtabi. Murag ordinaryo lang ang atong Ginoo nga atong gidawat. Ang ingon sa simbahan, companionship. Si Kristo naa kauban nimo. Pagtulon nimo, ang atong pagtulon ang Katoliko, dogma sa simbahan naa sa fundamentals of Catholic dogma, as long as the species hantod nga ang bayhon sa pan makita, meaning visible to your naked eye, Christ is there. Si Kristo na. Mao na nga kung mga lawat mo gamit inyong kamot, siguraduha gyud nga pagkaon ninyo, tan-awa intawon ninyong kamot, unya tilain ninyo tong naay mga puti nga makita sa inyong mata. Puwera na lang kung inyong anjuhos di na makita. Pero aron makasiguro, mamahimo ninyo na nga nyuhang tilaan.
Kung gusto ganyo nga sigurado gyud nga wa gyoy ma-miss out, nahaladawata nga gamit ang baba. Kay naa na siya sa Redemptiones Sacramentum number 19 to 95. Nga kung ikaw diskumpiyado kasi mong kaugalingon nga basig dunay nasayang, mamahimo nimong dawaton gamit ang imuhang baba. Nakuha ninyo? So balik ta sa giingon, ang pidutya supplicans, wa gyud mag-ingon nga ang simbahan na usab na iyang baruganan mahitungod sa sakramentos kaminyoon. Nagpabilin nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nanudlo sa kung unsa may gisultis Biblia nga ang lalaki o ang babae mauray dunay eksklusibo nga katungod nga magpuyo isip asawa ug bana. Mao na sa katapusan, dunay panultihon, parvos error in principis in manius in conclusionibus. Ang gamay nga sayop sa sinugdan, mamahimo ning mudako kung kini atong pasagdan. Mayong hapon kanatong tanan.